Kay Yang motor nga. kay di na siya mag. Grabe na pila ka buwan pod nga na-stop. Oh, tapos tungod sa wala po siya bisag kwarta nga ipaayo. Salamat kang Sir Lil nga nakita niya. Ihang na-sponsoran o nakatabang si Ma'am Tata. Thank you kayo. Tay. Nya pilay haling nimo? Ini kayo sa Korea, right? Ay say wasyon diri ko sa Rimitan. Oh, pili na isa. Kana pili kana mga bugas. Nanay sabon, kape. Tawag ali sir. Ha? Tawag ali kayo. Okay ka na. Oh, di na ako kapalit. Arkila na ha. Sa sulod sa 5 kadlaw. So gibayaran ang takadaan mo na imong pangbayad sa arkila ha. Tanggal daw. Ay mo ni mo hangguan. Oo, pambot. Oh, nabuntag kayo. Oo. Lagi. Oo. Unsa day gibati ana imong guan? Lagi kay nagsugat mi ani dito sa Matina. Dito may naga Matina. Pati layo oy. Mabaik-baik. Sa pa diferensya? Ano yun? Bakit niya? Nangaunsa naman na, nangapangag. Wala na. Wala yung ngipon. So si Mayo na buhaton. Palitan din nga niya. Sige, palitan na to. Asa makapalitan na? Sprocket. Buhay ang mga motor. Sa mga motoran? Sige. Kaya sir, wala na sir. Pangag na. Tapos si Mayo buhaton na na? Palitan niya siya niya. Inga na siya. Kaning rapod. Kanira po. Terus kaning okay paningkuan sa baba? Oo, okay na. Sige. Yes, makuha na to. So kanang duha, sprocket o kanang dako? Oo. Ang tanawa daw, unsa pa ilain? Brake shoe. O ang brake shoe. Sige, tanggala lang ang puan. Mo ni mga dilisdanan. Oo. Sige. So kuan na ni. Bro. Ha? Kung mo palit ka, mga ni ka nakaambaga ka. Inga na lang ba nga gada ko? Para ang ini ito yung sa imo sa bakit nimo. Dili sa mong uban. Lahi man sa imong gipalit oh. Tida be? Gipalit oh. Oh, uban oh. Oh, lusaw ni mo na. Sige nagtuyo, di na dagan mo ligid. Di mo sunod. Oh, sige kanilang no. Kadina. Brake shoe. Oh, sprocket. Oh, sprocket. Tapos katong gamay na okay naman na. Sige. Dala ni Tay. Dala ni. Ay, ano na, di na ni. Oh, diyan na lang na. Ano palitan mo kini mo. Sige. Pasakan. Oo, sige. Gini so ipasok ko dani mo sa ring ani katakbuhay guys sir. Ini. Sige. Kinahanglan nga ni kada ko yun. Mo gani yung bungag niya para di na mag. Oh, so ingani mga dili unom, dili upat lang gyapon. Oh, ano ang yapon. Ang kayo mo ra yapon sir. Oh, sige. Na siya. Sige. Ayaw na unsa may malipay na ka. Maayo na. Oh, lipay ako. Malipay na ka. Oh, di na ko ngarkilala si Kad. Di na ka margila si Kad. At least dali na kayo. Diya, tongtong ka. Sige. Dito lang sa imong satbang ato. Sige. Kauban ako si Tatay Pablo, magpa-repair mi sa iyang motor. Nao. Tay, bye-bye tay. Hello. Lipay na daw siya. Maayo yung motor kay di na siya mangarkila og sikad. Hastang layo agud tao nang iyang kuan. Ang iyang rintahanan sa Matina, tas diri siya sa buhangin. Dagan og mga 3 ka oras.
duha o ngadto sa 3 ka oras ang iyang pagbisikleta para maka uli lang. Yan na. So karon padulong mi didto, palitan ni mga daot nga pisa sa iyahang motor. Okay? Okay. Sige. Ta, pangutanan na to, nahaba na inibaligya dito. Ayo ma'am, may buntag. Ma'am, na mangingani nga kuan mga parts. Ano motor, sir? So itong motor nimo, tri-sibot man yang gamit ma'am. Tri-sibot, pero na mga sample ma'am. Basig kuan ra. Kana brake show. Ya, brake show. Tingana lang gihapon. Nga brake show. Panitanan, sir. Yes po ma'am, tapos kanang kadina at the same time kanang dako nga sprocket ba? Oh, ang plato. Kaplato ba na siya? Oh, plato na dako. Oo. Biya ko na ibit-bitan na sila pin. Ah. Ako sa tao ko ng tiguan. Oh. Ana, gisukdan man nagmaayo tay. Okay. Sukdan nagmaayo kay Oh, gitanggal man niya. kitanggal oy. Na di ang mga alak, na di ang mga kuan. Gisukod yun, gisiro-siro yun. Tapos ayaw ni kalimti. Tay, kaning kuan oh. Kani ba? Kaning pangalan na ni kuing kasug ma. Hipusan ni mga karton. Oh. Kuing kasug ma kuan. Murag na pay una na. Oy, tama na ba na? Or may mga lock diha nga katong kuan. Mauro ni sa pong motor. Ah, moro si mo motor. Parehas di mo. Ayun, kadagan na. Ha? Kadagan na. Di na taga gamit atong tricycle. Di na gyud kamo gamit itong sikad. Di na ka murinta sa Amerikano. Pero nag-ingon man tong Amerikano, tay nga. Maayo man daw ka murinta. Oh. Di man daw ka masipyat. Oh. Katong babae ba? Katong Oh. asawa. Oh. Di daw ka masipyat oy. O di yung katag sa kadlaw kay nang maalingarin mo sa oras. Oh. Kung dubulong na ko katag. Dubliho ni mo. O dubulong na ko. Sabi nagdako ko galing sa ice cream, makumpulan. Ah, yung pulan. Pero itong gihatag na ako 200. O ato parang gihatag ako. Kaya mo gihatag sila, gipondo. O, Pandara daw balik kung okay na ba yun. Paano ba? Okay. Oh. Isirado. Nasirado ba ni Mugtarong kay puno ba ya? Puno ba ya to? Sige daw, pandara daw kung okay na ba. Oh. Good na tayo, good na. Thank you, Ma'am Tata. Oo. Dahil sa pagtabang kay Kuya Pablo, nalipay gid siya nga naayo Kay iyang motor nga. kay di na siya mag. Grabe na pila ka buwan pod nga na-stop. Oh, tapos Tungod sa wala po siya bisag kwarta nga ipaayo. Oo. Salamat kang Sir Lil nga nakita niya. Na iyang na-sponsoran o Kay- nakatabang si Ma'am Tata. Thank you kaayo. katabang para maka-appeal pud ka sa atong raffle na bugas. Kada semana, simple lang kayo ang imong buhaton. Una, i-like lang nimo ang atong page para masayra nimo ang schedule sa atong raffle para maka-appeal pud ka. Ikaduha, i-share lang nimo ang atong mga video
para pud makatabang ta sa uban. Daghay share, daghay interest, daghay chance nga mudaog ka. Katabang, kung ikaw ang maswerte nga mudaog sa atong rapol, pangayoon ako sa imuha ang imong address ug contact number para tawagan ti ka para i-deliver nako sa imo mismong balay ang imong daog nga bugas. Katabang, daghan kaayong salamat sa imong suporta ug hantod sa sunod nato mga video, amping kanunay.